sa timaan sa takos sa among manggiaway, bawion mo kami ng Diyos namin. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ginoo kong Hesus Kristo, Diyos tao nga matodong buhat, manunubos ko tungod sa pagka-Diyos mo. Nahigugma ako kanimo labi sa nga tanan. Bosa gabasol na ako uyamot, gahinorsol na ko sa akong mga sala nga tanan sa bukos kong kasing-kasing. Gasa agad ang marigon nga dili na akong makasala pag-usap. Di kayaan ko naman ang kahigayunan sa pagpakasala gakumpisal ako gatuman sa penitensya isugo ka na ako ihalad ko kanimong kinabuhi mga kabudlayan nga tanan. Ibayad ko sa akong mga sala o nilaom ako sa imong Diyos ng kaayong lay katapusan pasayloon ako tungod sa pagpasakit pagpakamatay mo sa tos. Hatagan mo ako sa imong santos nga grasya. Dayon pagkabalhin, pagtuman sa akong gawit, pagpadayon sa maayong buhat kutob, sa kamatay ko, amin. Panginlaba, ibong at mahinon among mga ngabil, initon mga among kasing-kasing hawanan, usta ng mga hunahuna na mahugog, walay pulos. Hayagan mo ang among salabutan, pagadasigod mong kabubuton. Aron sa tibuok na kasing-kasing pangadyo na mo king santos nga rosaryo. Sa mga kaagi sa imong santos, kapag pasakit, pagpakamatay, uban sa kasakit nga mapait sa imong santos nga inahan. Ang mahal nga Berhen Maria, dunggon kami sa Diyos ng mong kaambong, magabuhi o maghari sa walay katapusan. Amin. Amahan na mo na sa langit, pagdaygo namin ngalan, mabot ka namin gingharian, matumang pagbuot mo din sa yuta, ngayon man sa langit. Maya ka Maria, punot ka sa grasya ng Diyos, hinaakalin mo bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Pahulay nga dayon, ihatag kaniya Ginoo. Papahulayon mo siya Ginoo sa kalinaw. Maloloyon o yamot nga Jesus tanawa sa imong mga mata ang kalaghil dita Pedrosa. Mga binunyaga namatay ka, tungod kaniyang namatay, gisakit ka sa krus. Jesus ko, tungod niya atong daghanang gisingot og dugo, gisingot mo dito sa huerto. Jesus ko, tungod sa pagtampalin sa imong halangdon nga naon. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tono. Jesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus, sa dalan sa kapaitan. Diyos ko, tungod sa imong santos, nga naong napuno sa dugo, gilarawanan mo sa panyo, ni Veronica. Jesus ko, tungod sa besti mo, nga napuno sa dugo, sa dakong kapintas, iubo kanimo sa mga tampalasan. Jesus ko, tungod sa imong santos, nga lawas gilansang sa krus. Jesus ko, tungod sa imong santos, mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Jesus ko, tungod sa imong kilid na buka sa pagbasa sa kabangkang giagayan sa dugog tubig. Pahulay nga dayon, ihatag kaniya Ginoo. Papahulayon mo siya Ginoo sa kalinaw. Maloloyon o yamot na Jesus tanawa sa imong mga matang kalaghil dita Pedrosa. Mga binunyaga namatay ka, tungod kaniya nga namatay, gisakit ka sa krus. Jesus ko, tungod niya atong daghanang gisingot og dugo, gisingot mo dito sa huerto. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampa kanimo.
Isus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunod. Isus ko tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Diyos ko tungod sa imong santos nga namong napuno sa dugo ug gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Isus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Isus ko tungod sa imong santos nga lawas gilansang sa krus. Isus ko tungod sa imong santos mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Isus ko tungod sa imong kilid nga buka sa pagbunuso sa kabangkong giagayan sa dugog tubig. Pahulay nga dayon ihatag kaniya Ginoo. Magdanag kaniyang sa kanturan. Papahulayon mo siya Ginoo sa kalinaw. Amen. Maluloyon o yamot nga Isus kan awa sa inyong mga matang kalaghil sa Pedrosa. Mga binunyaga na matay ka tungod kaniya nga namatay gisakit ka sa cross. Isus ko tungod niya itong daghanang gisingot og dugo nga gisingot mo dito sa werto. Isus ko tungod sa pagtampaling sa imong halandon nga naong. Isus ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Isus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunod. Isus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Diyos ko tungod sa imong santos nga naong napuno sa dugo gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Isus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Isus ko tungod sa imong santos nga lawas gilansang sa krus. Isus ko tungod sa imong santos mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Isus ko tungod sa imong kilid na buka sa pagbunuso sa kabangkong giagayan sa dugog tubig. Pahulay nga dayon ihatag kaniya Ginoo. Papahulayon mo siya Ginoo sa kalinaw. Maluloyon o yamot nga Hesus tanawa sa imong mga matang kalagnihil dito Pedrosa. Mga binunyaga na matay ka tungod kaniya nga namatay gisakit ka sa krus. Isus ko tungod niya itong daghanang gisingot og dugo nga gisingot mo dito sa werto. Isus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Isus ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Isus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunod. Isus ko tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Diyos ko tungod sa imong santos nga nawang napuno sa dugo gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Isus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Isus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Isus ko tungod sa imong santos mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Isus ko tungod sa imong kilid na buka sa pagbunuso sa kabangkong giagayan sa dugog tubig. Pahulay nga dayon ihatag kaniya Ginoo.
Papahulayon mo siya Ginoo sa kalinaw, maluluyon o yamot na Hesus. Tanawa sa imong mga mata ang kalagdil dita Pedrosa sa mga bilinyaga na matay ka tungod kaniya na matay gisakit ka sa krus. Hesus ko tungod niya atong daghanan gisingot og dugo nga gisingot mo dito sa werto. Hesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Hesus ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Hesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maiglot nga tono. Hesus ko tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Diyos ko tungod sa imong santos nga naong napuno sa dugo, ginarawanan mo sa panyo ni Veronica. Hesus ko tungod sa biste mo nga napuno sa dugo sa dakong kapintas, gihubo kanimo sa mga tampalasan. Hesus ko tungod sa imong santos nga lawas ginansan sa krus. Hesus ko tungod sa imong santos mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Hesus ko tungod sa imong kilid na bukas sa paglunuso sa kabangkong giyagayan sa dugog tubig. Pahulay nga dayon ihatag kaniya Ginoo. Papahulayon mo siya Ginoo sa kalinaw, paghahalad matamis nga Hesus tungod sa pagtubos mo sa kalibutan nagapasakit ka sa krus. Nangamoyo kami kanimo nga tungod sa imong mapait o yamot nga mga kasakit. Luwason mo ang mga kalag sa purgatorio kung sa kalag ni Hildita, sa kalag ni Vicente Pedrosa. Ginoo sa mga kasakitan nga giantos niya o papahulayon mo sa imong himaya nga walay katapusan. Amin. Litan niya Ginoo kaloy-an mo siya. Hesus Kristo kaloy-an mo siya. Ginoo kaloy-an mo siya. Hesus Kristo donggon mo siya. Hesus Kristo patalinghogan mo siya. Diyos nga mahan sa langit kaloy-an mo siya. Diyos nga anak manunubo sa kalibutan kaloy-an mo siya. Diyos nga Espiritu Santo kaloy-an mo siya. Santo suyamot nga tinidad ko sa raka Diyos kaloy-an mo siya. Santa Maria ampo mo siya. Santang nahan sa Diyos. Santa nga Berhen sa mga berhenes, igampo mo siya. Inahan ni Hesus Kristo, igampo mo siya. Inahan sa grasya nga Diyos nun, igampo mo siya. Inahan nga putli o yamot, igampo mo siya. Inahan nga Hesus Kristo, igampo mo siya. Diyos nga anak manunubo sa kalibutan kaloy-an mo siya. Diyos nga Espiritu Santo kaloy-an mo siya. Santo suyamot nga Trinidad o saraka Diyos kaloy-an mo siya. Santa Maria, igampo mo siya. Santa nga nahan sa Diyos, igampo mo siya. Santa nga Berhen sa mga berhenes, igampo mo siya. Inahan ni Hesus Kristo, igampo mo siya. Inahan sa grasya nga Diyos nun, igampo mo siya. Inahan nga putli o yamot, igampo mo siya. Inahan nga olay kaayo, igampo mo siya. Inahan nga wala hilabti, igampo mo siya. Inahan nga mahigugmaon, igampo mo siya. Inahan nga katingalahan, igampo mo siya. Inahan sa maayong pagtambag, igampo mo siya. Inahan sa magbubuhat sa kalibutan, igampo mo siya. Inahan sa manunubos, igampo mo siya. Berhen nga butang o yamot, igampo mo siya. Berhen takos daigon, igampo mo siya. Berhen nga magkagagahom, igampo mo siya. Berhen nga maluluyon, igampo mo siya. Berhen nga maligon, igampo mo siya. Salamin sa katarungan, igampo mo siya. Lingkuranan sa kalipay, lingkuranan sa kaalam, igampo mo siya. Hingtungdan sa among kalipay, igampo mo siya. Baso nga espirituhanon, igampo mo siya. Baso nga halangdon, igampo mo siya. Baso sa pagkadibutos nga masaulogon, igampo mo siya. Rosa nga mistika, igampo mo siya. Tore ni David, igampo mo siya. Tore nga tiposa, igampo mo siya.
balay nga bulawan, igampo mo siya. Arka sa alyansa, igampo mo siya. Polta sa langit, igampo mo siya. Bituon sa kabuntagon, igampo mo siya. Kalipay sa mga nagsubo, igampo mo siya. Mananabang sa mga Kristiyanos, igampo mo siya. Hari sa mga anghelis, igampo mo siya. Hari sa mga patriarkas, igampo mo siya. Hari sa mga propetas, igampo mo siya. Hari sa mga apostolis, igampo mo siya. Hari sa mga martiris, igampo mo siya. Hari sa mga kumpisoris, igampo mo siya. Hari sa mga berhinis, igampo mo siya. Hari sa mga santos nga tanan, igampo mo siya. Hari nga pinanamkon sa ulay buling sa sala nga panulundon, igampo mo siya. Hari sa mga sagrados uyamot nga rosaryo, igampo mo siya. Hari sa kalinaw, igampo mo siya. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pasaylo asya Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, dungga siya Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy siya. Pasakop kami sa imong panabang, santos ngan sa Dios, dili mo pagbiyaan kining among mga pag-ampo. Hinunualo sa kami sa tanang mga katalagman o berhin sa gihapon, mahigugmaon o bulahan. Igampo mo kami santos nganahan sa Dios, aron mahimo kaming takos makadangat sa gisaad ni Kristo. Oremos, nagatugyan kami kanimo Ginoo tungod sa kalag ni Hildita Pedrosa. Ginoo, karon kay patay na siya sa kalibutan tungod sa imong kaluoy nga walay katapusan, pasayloon mga sala ngayang nabuhat. Mabuhi unta siya ubang kanimo sa walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kaniya Ginoo. Kahayag nga walay pagkapalong magdanag kaniya hangtod sa kahangturan. Papahulayon mo siya Ginoo sa kalinaw. Amen. Mituo ako sa Dios nga mahan nga magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, bugtong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa galang sa Espiritu Santo nga tawag ikan ni Maria nga olay. Gaanto sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ni lubog. Miadto siya sa nangamatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya. Misaka sa langit nga nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan nga magkagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi sa mga mingatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santos Katoliko nga simbahan, panag-ambit sa mga santos, pagpasaylo sa mga sala, pagkabanhaw sa lawa sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Orasyon sa adlaw nga tanan. O matamis uyamot nga Hesus, gilansang ka ni anang cross, ikaw man ang amahan nga maluluyon. Gamiton mo kanako ang imong dakong kaluoy, kay ako ang labing talamayon, makaluluoy nga makasasala. Tungod sa imong santos uyamot nga pagpasakit, tanawa ang akong kalag sa mga mata nga mahinuplogon. Ug ang tanang mga kalag sa purgatorio kon sa kalag ni Hildita Pedrosa. Og tungod sa kasakit ug kapaitan sa imong Dios nga inahan. Inahan nga maluluyon uyamot ug dalangpanan sa mga makasasala. Tugutan mo ako sa usa ka matuod nga kasakit sa akong mga sala. Og luwason mo ang mga kalag sa purgatorio kon sa kalag ni Hildita Pedrosa. Niadtong mga kasakit, tagaan mo siya sa himaya. Nagisaad mo kaniya nga pahulayan. Amen. Orasyon sa ikasyam kaadlaw, ubang to nga mabangis, hindi ablihan mo ang kilid sa mawi nga patay na. O pagkamatampis, pagkamahigugmaon mo kanako, hindi ablihan mo ako sa perka sa sudlanan, sa masayon, sa matapis, uyamot mo kasing-kasing ni Hesus. O kasing-kasing ni Hesus, o kasing-kasing ni Marian, di sa maranyad, o makahadlok na bangkaw. Ibtang akong kasing-kasing, o iipon sa inyong kasing-kasing, aron mahimo unta na usa ka kasing-kasing nga maligdo, usa ka kasing-kasing mapaubsanon, usa ka kasing-kasing nga matunaw unta sa lugma sa Dios ug sa isig ka tawo, ug mahinuplogon kaayo sa mga kalag sa purgatorio kon sa kalag ni Hildita Pedrosa. Ug sa uban pang kinahanglan nga sa mga buhat, magpahayag ako sa paghinuplog sa pagtan-aw kaniya.
Nasakit ako sa tibuok kong kasing-kasing matamis nga Hesus. Nahigugma ako kanimo nga lipayon mo na ang mga kalag sa purgatorio kung sa kalag ni Hildita Pedrosa nga nagapanghupaw na siya og dako pag-adto sa langit. Lipayon mo na si Amahan sa kaluoy og Dios nga tanan nga kalipay. Tungod sa putli uyamot ni kasing-kasing ni Maria nga mao ikaw gihapon ang kalipay sa akong kasing-kasing. Nasakit ako nasakit pa sa pagtamay kanimo samtang nabuhi ako. Kay ikaw man og ikaw gihapon ang Hesus sa akong kasing-kasing. Orasyon. O maayo nga Hesus, hari sa himaya, luwason mong kasakitan sa purgatorio. Ang mga kalag nga tanan sa mga minatay, kung ang kalag ni Hildita Pedrosa, luwason mo siya Ginoo. Sa mga kaguol o mga kasakit nga gibati niya, tungod sa gibati mo sa Kalbaryo o sa imong masulubon nga inahan. Busa sa pagtabang kaniya, ihalad namo kanimo Diyos ko. Ang among mga pag-ampo, mga pagpinitensya, mga pagpanghupaw. Uban sa usa kamatuod na paghinursol sa among mga sala. Dawaton mo Ginoo kining among mga pag-ampo ug tugoti nga si San Miguel Arcangel magtudlo mo sa maong opisyo. Umadto na aron pagkuha sa mga kalag nga bulahan didto sa kanitnitan sa kasubo sa kasakit magdala kaniya ngadto sa kahayag ug kalipay sa himaya nga walay katapusan. Amen. Mga pagtuaw sang kalag sa purgatorio estribilyo ay tao nga manggiloyan og amo nga gilauman sa langop nga giuyan mo siya nga panabangan. Ay miagi na kami ni anang walog nga luhaan tabang kami sa uban kanamo walay mo tabang dili ninyo kalimtan magabalos babaslan. Gilibutan man kami sa kasakit nga daghanan sa kalayo nga masiga dili ged mapagnang kay gihuyop kanunay sa Dios ng kinaadman. Ang mga salanggiyotay among gipasipad-an sa walay pagtagam gayud sa ingon nga batasan nahimo kaming takos ning amo nga puloy-anan. Ang 5 kabalatian gadayan-dayan sa lawas gamit sa tao sa kasalanan gisakit og dako dinhibalo sa gikalipayan. Ang labing dakong pag-antos ni ining pagkabutanga dili ang kasakitan kun dili ang kadugay lamang pag-atubang sa Dios nga among gikahidlawan. Kalimot nga walay ingon ang sa kaubanan agom lamang sila sa among gikabudlayan sa wala nila'y pagpalandong sa ilang katigulangan. Ang kaluoy nga buhat may among ikinahanglan sa pag-ampo og sami sa inyo kaming halaran walay lain tambal Kristiyanos na ining nakalisdanan. Polong man Isu Kristo ang langit nga dalan masigpit nga walay ingon tagsaray gilagtanan kaluy kami ninyo sa Dios kamo babaslan. Ang inyo nga kinabuhi ingon ug hangin mawala kalipay sa yuta daw asumuagi lamang tumano ninyo ang kaluoy aron sa ulahi babaslan. Ay tao nga manggiloy-an ug amo nga gilauman. Ao di Bibo, di Silo, di Sintimihi, Biate Maria Mortikin, Domino Morientor. Orimos, Dios Binlarhitor, man isalot isamatot kisumos Clementiam Tuam, og nutritionis practice, Pepingcos Factores, Kihok sa Pulutan Siral, Biate Maria Simple Virgin. Antecedente con mebus artis tuis, tatul bete biatin bis consortium pervenir considas. Pilidium, Dios omnium conditum redemptor, animabus pamurum, pamularum, remissionim, contorum, tribu vigatorum, ot ondulohintium consimpir taberantis, so plecenibus consequator is bibignas in secula secolorum. Amen. Maghalad kitang tulo ka amhanamo, tulo ka maghimay ka Maria, o tulo ka pahulay, ipahinungod ta sa kalag ni Hildita kun sa kalag ni Vicente Pedrosa. Nagtusab sa atong Ginoong Hesukristo uban pang mga santos nga santasan nga tanan sa langit. Labi na kan Senyor San Pedro, Senyor San Pablo, ang maoy tag-iya sa liabi aron buksan ang ganghaan sa langit ug pasudlon ang kalag ni Hildita Pedrosa.
Ginoo, pasaylo siya sa iyang mga sala nga nabuhat sa buhi pa siya dinhi sa mabaw sa kalibutan. Nagtusab sa atong inahan sa kanunay panabang. Inahan ko, tabangi giyahi kami kanunay ngadto sa imong bugtong anak na si Kristo. Gapakamatay sa krus, pagtubos ka namong mga makasasala. Ginoo, ibubo ka namang imong kaluoy, panalangin og bendisyon pinaagi sa imong gahom. Ihatag ka namo, Ginoo, kanunay ang kalinaw sa tagsa namo kapag puyo. Ang kalinaw dinhi sa among lungsod, kalinaw sa among nasod, kalinaw sa tibuok na kalibutan. Labi na gayud, Ginoo, ang kalinaw sa kalag ni Heldita Pedrosa nga nagapanghupaw na si og dako pag-adto sa langit. Lipayon mo na si amahan sa kaluoy nga hinaot unta nga dili mo siya langanon sa purgatorio. Imo siya dadon sa imong gingharian ug iipon sa imong mga pinili nga walay katapusan sa himaya sa langit. Amen. Amahan namo naa sa langit, pagdaygon namo imong ngalan, maabot ka namin gingharian, matumang pagbuot mo din sa yuta, mayngon man sa langit. Ang kalanaw na mo sa abang-alaw niya, pagkanaw mo karuban daw sa Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos nga naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Pahulay nga dayon ihatag kaniya Ginoo. Kahayag walay pagkapalong magdagsa kaniya hangtod sa kahingturan. Papahulayon mo siya Ginoo sa kalinaw. Amahan namo na sa langit, pagdaygon namon ang ngalan, maabot ka ng ingharian, matumang pagbuot mo din sa yuta na inyong sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos nga naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Pahulay nga dayon, ihatag kaniya Ginoo. Papahulayon mo siya Ginoo sa kalinaw. Amahan namo na sa langit, pagdaygon namin ngalan, maabot ka namin gingharian, matumang pagbuot mo din sa yuta, mayngon man sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Pahulay nga dayon ihatag kaniya Ginoo. Papahulayon mo siya Ginoo sa kalinaw. Maghimaya ka Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis, ikaw ang ginauman namo, maghimaya ka. Kapanawag kami kanimo, gipanghinginlan anak ni Iba, nagapanghupaw kami, nagpangagulo, kapanghilak ng kalibutan nga luhaan. Daan namo mag-alampo, ilingi ka namo ka ng imong mga mata nga maluloy unog, kung tapos kining panilin, ipakita ka namo imong anak nga si Jesus. Ang mahal nga bunga sa tiyan mo ay maadhop, ay maluloy-on, ay matamis nga Birhen Maria. Inahangkaw santos nga Dios, iampo kami aron mahimo kaming takos, makadangat sa bisaad ni Kristo. Daygon ang imong kaulay karon sa walay katapusan, ang maong Dios nga higlawan sa katahumog kanyagan. Kanimo ray nga langit nun, Maria Birhen walay ingon kinabuhi namo, ihatag kasing-kasing namo og kalag. Kaluyan mo kami inahan, dili mo kami pagdiyaan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na paninigahan ikaw sa nibay nga tanan, bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Gloria sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo kong Dios, pakalawaton mo pinangadyi ihalad namo kanimo tungod sa kaladhil dita pigosa. Ginoo, kaloy-an mo siya kami man usab tungod sa paningdan sa atong Ginoong Hesukristo. Santos nga Dios, santos nga maligong, santos makagagahom na lay katapusan. Luwasa kami Ginoo sa tanan mga katalagman. Mahal uyamot ang kasing-kasing ni Hesus, kaloy-an mo siya. Mahal uyamot ang kasing-kasing ni Hesus, kaloy-an mo siya. Mahal uyamot ang kasing-kasing ni Hesus, kaloy-an mo siya. Gisimba ko ikaw Ginoong Hesukristo, diya Santissimo Sacramento sa altar. Hatagi kami Ginoo sa imong mahal nga bendisyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Salamat Mama Mary, salamat sa pagtabang o pagyamo kanunay kanamo sa imong bugtong anak ni Hesukristo. Salamat Ginoo niining kahaponon sa mga panahon og higayong kanunay nimo gihatag kanamo. Sa mga grasya Ginoo nga among nadawat, labi na sa matag usad-usa namo kakinabuhi nga amo panghiutan ining mga panahon. Mga katalagman o kapatyasan, bisan paniini Ginoo, ayaw kami itawong tugot nga mahilayog kaniya. Hatagi kami kanunay sa kadasig, kaisog o kabaskog sa among mga panglawas. Sa kanunay kami magapadayon sa pag-alagad kaninungan sa mga sa among isig kaniya. Hatagi sab kami kanunay sa mga maayong panghuna-huna og dugang kalantip sa mga panisip. Lamdagi og tutuli kami kanunay sa angay namo kapag abuhaton og pasaylo akan sa among mga sala. Ginoo, huna-huna pulong og buhat nakasala kami kanimo. Tabangi og bantay kami kanunay sa matag karon ug unya labi na karong hapona sa among pagalaktan. Sa among mga buluhaton sa tagsa-tagsa namo kapanimalay, uban sa mga anghel nga magbalantay, si Hesus sa among uluhan, si Maria sa among kiliran ug si Joseph sa among tiilan. Todo los santos nga apostoles ni Kristo, tabangi og yahi kami kanunay sa bugtong anak nga manunobos. Ginoo, matuman ang pagbuot mo nung ang pagbuot sa ubang tao uban pangmatang sa kalibutan. Ave Maria Purisima, Simplificada y Concebida. Salamat Mama Mary, salamat Ginoo, maayong hapon kanatong kanatong. Ayong hapon, Mami, Daddy. Kalawang gusto. Di ba yung malalim yung magluhod tapos pagtindog. Parehas ko si Nina Edad. Ang kuhan, tiga na simbahan dito, nakutso na, pa? Pa. Magyapon? Kaya, nasabot na i-renovate kaya dihan pagtrabaho. Ito ba gano'n natin? Ano